Mga kapuso, andam na ba mo sa iyong sinulog outfit of the day? Karong Domingo na, ha? Domingo na. Sa mga nangandam pa lang, mamahimo pa kamong mag-DIY o do-it-yourself o mga designs sa inyong mga t-shirts. Karon mga kapuso, maghimo kita og tie-dye shirts nga mabulokon kaayo og haom kaayo pang sinulog o OOTD. Ano ang mga detalye? Kini ang tie-dye t-shirts, mabulokon, ug fiesta-inspired ang mga disenyo. Gani, matud sa mga fashion forecast, nga mauso kini karong tuiga 2019. Ug gawas ni ini, haom kaayo kining pangsinulog o OOTD ninyo mga kapuso, nga pwede ra kaayo i-DIY kun do it yourself. Pit Senyor mga kapuso, nagkaduol na gayud ang sinulog busa sa mga wala pay OOTD. Karong Domingo, magkat-on kita sa paghimo og mga tie-dye t-shirts nga haom kaayong sulubon alang sa sinulog Grand Parade karong Sunday. Ang mga materyales: plain white t-shirts, mga dye nga nagkalain-lain ang mga kolor, mga rubber bands, recycled plastic spoon ug plastic cups, planggana ug init nga tubig. Gamit ang recycled cup ug spoon, i-mix ang powder dye ug ang init nga tubig. Sa pag-dye sa mga t-shirts, kinahanglang magsulob og gloves. Unang pattern nga atong himuon mao ang spiral pattern. Gunitan ang tungang bahin sa t-shirt, i-fold kini, dayon iputos gamit ang rubber band. Sa tumoy nga bahin, sugdan nato ang pagdye. Kinahanglan nga lain-laing mga kolor ang ipamutang sa matag section sa t-shirt. Next pattern mao ang bullseye pattern. Higtan ang tungang bahin og rubber band. Mamahimong pipila ka mga bullseye pattern usab ang himuon sa usa ka t-shirt. Pagpili lang o color combinations nga gusto ninyo. Samtang laing pattern mao ang stripes. Ibahin sa tulo ka sections ang t-shirt ug higtan kini gamit ang mga rubber bands. Human maday ang mga t-shirts, ihalay kini hangtod nga mauga. And then, pwede na kining sulubon mga kapuso. Perfect pang OOTD gayod sa inyong pagsuroy-suroy unya sa sinulog Grand Parade. Busa mga kapuso, Pit Senyor kanatong tanan.